Masugot usab nga gipatuman ang mga health protocol sa legislative area sa Talisay City Hall aron paglikay sa pagpanakod sa COVID-19. Ang report ni Femari Dumabok. Sama sa ubang buhatan sa Talisay City Hall, strikto nga health protocol usab ang gipatuman sa pagsud sa legislative area. Diha pa lang sa hallway, aduna nay barrier nga gipahimutang og nagbantay ang pipila ka kawani. Ilang hangyoon ang mga kliyente sa pag-log-in alang sa contact tracing. Kuhaan og temperatura ug lain usab ang mag-spray og alcohol. Alang sa mga adunay transaction, may mga kahon nga giandam aron didto ibutang ang mga katuyuan alang sa mga konsehal o kang Vice Mayor Alan Bukaw ba. Apan gipasabot ni Konsehal Marieta Bukaw kansang buhatan makita dayon inig sulod sa Legislative Hall nga kon importante kayo ang tuyo, anda mo sab sila dayon nga matubang. Patang tagbarrier diha naa siya gibutang nga pila ka staff nga mo tan-aw mi filter sa mga bisita kung unsa gyud ka importante ang tuyo kay ato gyung gikuan nga ma-minimize ang pag-in and out sa mga offices. Ang mga health protocol gipahugtan sa syudad ilabi na nga sa labing uwahi nga talaan sa Talisay City Health. Dugang upat ang nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan. Hinuon, dunay dugang 7 sab ka recoveries. Apan mukabat pa sa 69 ang mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Talisay City. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.